So natay pick up mga idol. So man ito ang first booking, no. Di na nakanindot pagta ni mga idol kay sa auto assignment rin siya ni sulod mga idol nga wala na to request. Distance to pick up mga idol 290 meters. May untag din ni pupunta kung uwan karon mga idol, yate na ni ron oh. Galayan ra bang panahon. Pabalik pag na sa kuang kuan. Akong lugar nga giabangan bitaw. Dire ra ni dapit sa amo ang pick up mga idol. So nadiri dapit. Diri asa may dapit. Basin ka ni. Ito na siya i-arrive mga idol. Sus, nararagit diri. Witsa. Siya ni. So pabigil ato i-chat be. Naku sir. Okay. Biogikas yung payment mga idol. So ato tanawan kung naman siya uban gud nga mag-note sila ni Gcash pero cash di ay. Okay, hiding out na daw siya. Papuntang Labangon mga idol. May tag-uwan ani ron ba? Hala, awang pita ka nabilin. Oh, dara-dara. Sa may dapit. Dara. Kan eh. Oh, dili man. Binakog ka to. Asa kadapit siya. Aros. Asa Aros store. Asa man siya. Asa daw ko dapit. Asa ko dapitan na sa Aros store. Asa daw siya? Asa ka? Asa man siya oy? Bigil. Asa man eh? Kaya naka-pick na top yan. Nya naka-gray na pants, naka-crocs. Ako na pagumangkon. Naka-pick na top, naka-pink. Dara. Asa? Wala man. Dili man. Asa dapit?
Basig mauto ni sakay tricycle. Yati na ni ron. Tanawa unahan. Unahan daw, unahan. Ah, dara. Sigma ni. Dara. Ay, may hapon, ma'am. Imuha ni, ma'am? Ah. Sige. Wala ko glock, ma'am, ha? Nada ka diri, di ay dito ra ko gawat. Labango, no? Okay na ka? Sige.